akong bana. Pagka 2017, kini nga video ni viral. Kita mga Pilipino, bugal-bugalon kastanan, gimuag mga memes, parihaan eh. Bahog bilak. Himuan pa dyan og mobile game. And of course, di makumpleto ang meme kung walay budots. Sa among kakuryoso, naabot mi og lapu-lapu, pinangitaay para makaila ug mangumusta sa iyahang kinabuhi. Ang akong pangalan si Marley Banyo, then ako to'y ginganlan sa una og bahog duga, nasikat lagi ko ato pero wow kaisanan kay ang akong pagkatao lagi gi yama-yamaan. Pero unsaon lagi akong bana badlungon mong gud ka itos tanan pud kanang naugtas yun ka ikos tanan ato kong bana nya. Palahubog ka istanan nya. Maulay na kulatahon ko. So, ako lang giagwanta ang tanan para lang sa mga anak. Unsa may ka nang kinabuhi ni ma'am sawa pa to nga video? Sa una naninda ko sa una nya gagmay pang mga bata giatiman jud ako. Sa kun sa kabadlungon akong bana wa jud ako biyahe. Pila ka tuig na kong gagwanta sa akong mga anak. Bisag kulatahon pa ko niya uli, gikan mahubog. Ruba dyan ako biyaya akong mga anak, daot kay ko ato Yung magyaw-yaw gali ko sa akong anak, as akong bana, ingundayin ko na nabuang kulo ko. Pero akong gidawat ang tanan kay akong giagwanta tungod lang sa mga anak. 5 ka buka kong anak, pero ako silang gipa-eskwela na maligya ko atong mga utanon. Then manuroy kong mga buwad ug mga suriso. Mga hotdog, akong mga trabaho puro tinarong para sa akong mga anak. Kay usay sa una mag-drive, dili ko taga-agwarta. Mulayat lang ko taon ko sa kural kay kulatahon ko. Pero giantos na ko ang tanan tungod lang sa anak. Isalig ko sa Ginoo. Daot kay ko sa una. Pero ako diyong giagwanta. Usahay makakaon ko sa kadlaw kaduha. Kay usahay ang ako ang puhunan, mapalit na ko gata sa bata. Dayapir. Mauwawsad ko magpangayo. Pero nagbuhat yung kong tinarong naninda ko. Ug mga utanon, mga lamas. Para lang yun mabuhi ang akong mga anak. Katong sa una kanang gibugal-bugalan ko atong bayot na amot na baka to sila relasyon kay di man sila mangangkon. Nga, ako sang bana di man sa mulaban ako. Mas mulaban pa man siya sa bayot. Anong gi-interview mo ka ato? Gi-interview ko ato kay kanang katong panghitabo. Sa una. Katong kuan ba katong ginganlan ko niya burikat, ginganlan ko niya ana ba mga bastos kay tanan ba. Ano ikaw may gi-interview sa TV5 ato? Gi-interview ko niya ato kay akong anak ato na appeal man sad. Okay. Sige. Istorya na siya kanang. Na-appeal ang akong anak ato kay kanang gibugal-bugalan man ko niya ato. Yang akong anak intaw naghilak. Naghilak ang akong anak ato wa kadawat sa gisulti atong bayot ba. Mauto siya nadunggaban siya sa luyo. Pero pag hospital niya ato bisan og kanang sakit kaayong nahunaon iyang gibuhat namo ba. Pero ako lang gyapon ako'y nagasto ato sa ospital, gitabangan ako niya ako po'y nagpagawas. Bisag gibugal-bugalan niya akong pagkatawo. Nya giingnan kay ko didto sa kanang kuan maayo kuno ko kay magiluyon kuno ko bisag nagnihit akong kwarta. Ako jud siyang gisakay sa taxi, gihatod nako sa ilaha, ako pay gibugal-bugalan. Yan ingon man gali to akong amigo na pulis na kanang paili na siya gasto ma'am kay kanang gibugal-bugalan kay ko sige na lang ako lang siyang pasayloon kay ang Ginoo makapasaylo kita na bang tao. Mao to gidawat na lang akong bugal-bugal niya nako. Ya. Wa ko magtuo na masikat ko, wa po ko kahibaw na gi-post ko ato. Ya, niingon akong anak na, "Ma, gi-post lagi ka sa YouTube." Ingko, "Ha? Kanang gi-post ko sa YouTube." O tan-awa diri ang cellphone. Kus guula in taon nako. Ingko, "Hala uy ka lain ba in taon ani nganong gi-post man in taon ko ani na." Kabati ba na kog naong ani mura man ko ani gibugal-bugalan. Wa ko'y kalibutan ato, wa ko'y tarong-tug, wa ko'y tarong kaon. Pila to ka buwan akong giagwanta niya. Mao to igawas nako sa mua niya. Magpa-picture man sila nako, wala oy.
magpa-picture man sila nako kauwaw ba ani nganong magpa-picture sila nako eh. Nya mao to magmahas in town ko kay hadlo ko makitaan ko nila magpa-picture sila nako ingko wala. Mao to na kanang musuroy kog mga mall kanang magpa-picture ang mga kuan ana mga tindira then naputoy ma-picture nako mga pulis kanang mga abogado pa-picture nako. Sa may netabo atong bayot ngayong di kalagutan mo. Sa may netabo kay mo kung kinitabo na niya ron. Before nyo tubagod ang pangutana, huwag nyo taaminin nyo na isubscribe ninyo ang mga YouTube channel ug ayog kalimot i-hit ang notification bell. Ako kay nagtabang sa mga para makahimo pa mi og daghang mga contents. Kanang ambot asa na ron siya wala na koy kalibutan. Pero face naman mi ato niya. Face namin niya kay pagawas niya sa ospital kanang ako may nagpagawas niya ako po siyang gisakay taxi niya gihatod nako siya sa ila. Kanang nagpasaylo ay lang puming duha kay nakapasaylo man yung Ginoo kita nabantaw. O akong mga anak ato nauwaw eh. Nauwaw akong mga anak ato kay di kay ko ganahan mo tan-aw sa ako ang video gali kay kanang laing kay tan-awon kanang bastusan gali ko amot unsa kay nag-upload ato. Suko kay kustanan ato kanang bag-o pag itong panghitabo niya kanang kuan jud na murag nasugba ang amo ang pamilya gali tungod lang sa akong bana na kanang nagbisyo. Kanang Kuan gyud mo bana ron. kanang mutagad lang ko niya pero lahi jud guys sa una ba di na ko ganahan mo parayg Sa gyapon mo ba? dili lang ko ganahan mo parayg sa akong paris kay tungod sa panghitabo. Pero ako siyang gipasaylo. Pero tungod lang yun sa mga bata mao na pero ako lang giagwanta tungod sa mga anak kay maka-eskwela kanang para linaw pud among pamuyo ba. Muna ingon ba na wa jud ta kahibaw unsay dagan sa ato ang pagpuyo. Unsay dagan sa ato ang umaabot. Yun sa man to pag change sa imong kinabuhi mo. Ngon sa man pagpausab sa imong kinabuhi sa kato panahon. Sige hinayan ako ug kuan akong kaugalingon kay tungod lang sa mga anak kanang nakauna magali ko sa una na kanang ipamili na ko akong mga anak sa ako ang igsuon ba. Namularga ko Manila kay manarbaho ko. Kay aron dili ko ganahan magtan-aw sa akong bana kay maura gyapon imong sukmatan di gyapon mo angkon. Muna ingon na kanang magpalayo na lang ko niya ba. Nya maluoy man ko sa mga anak mo talikod Nya mao to manuroy sad ko pagkatong pag-lockdown na nguan sad ko ganang mga hotdog, mga lumpia, mga utan, bugat kayong utan lukdoon gud sa sipitan. Uray, sorry. Yung ani lagi ning pobre tay mga gwanta lang tas tong kalisod. Sa may mastorya nimo sa mga katawhan mo based sa imong mga na-experience ba? Gikan sa pagkasikat, wa pa ka ni sikat hangtod karon unsay mahatag nimo nila nga advice? Nindot kay tanan ang akong nagian ba na wala sila kaagi, nindot kay sila ginabuhi, pero ako pait kay ko ginabuhi kanang sakit kay nung naon gikan pas pagagamay nako. Na ako sa mga tao, tabang kong panglaba para lang maka-eskwela. Nya akong mama in town kay labandira, then akong tatay kargador sa pier. Sakit kay hunahuna-hunaon ning pobre Pero sige lang kay ako ginikan na nagantos magyapon mis kalisod. Pero wala na lagi ko'y mama tatay. Wala ko'y ginikanan. Wala ko'y ginikanan pero ako lang yapon giagwanta. Tungod na yun sa akong mga anak. Wa sila magtuo maingon ini ko pero pagkita po di ko katog basi kog sampit sa akong mama anong naingon ini ko pagagamay na ako sa mga tao manglaba magbantay bata para makatabang ko sa akong ginikanan kay 7 mi ka buok. Ya unsa dili trabaho sa among amahan sa una kargadora sa pier. Pero nagbuhat yung taon kong tinarong. Para lang sa akong pamilya. Bisa kulatahon ko sa akong pares, yatak-yatakan. Sumagol maladyog ko niya sa akong anak. Anto na sikat ko gipakawawan mo. Sakit na ayaw mo. Nagkakatang advice sa imong mga mananaw ba? Sa mga mutanaw nimo unsay advice nimo mahatag? Wanog na galimutan na sa akong video. Sorry lang jud guys, tanan na ka-istorya ko sa akong mga problema na ang akong nagian no dili ninyo maagian. Pero wa jud ko maghikog.
makatuog pa ko sa banwa. Kay mudagan ko, kay kulatahon ko sa kumbana. Hapakol pa kong bato. Pero dili ko mauwaw may istorya. Pero maayo lang yapon kumutagan sa akong pares. Tinuod yun akong istorya. Mauto akong mga anak, ako ilikay. Ug mahubog siya. Mauto mo balik ko, makatuog na siya. Kay basig ko lataw na po kung usab. Ni suway lagi ko vlog-vlog. Oy, kay malkaluyan sa Ginoo na dagang maluoy na ako para lang sa akong mga anak. Para makatiwa silang eskwela. Pasalamat lang sad ko sa ning like nako. Salamat kaayo ninyong tanan na ni-like mo sa akong YouTube na katong nasikat ko. Wa ko magtuo masikat ko eh. Kanang salamat kay inyong tanan. Ug mao kato ang kinabuhi ni Ma'am Merlin. Salamat sa pagtan-aw, salamat po sa pag-subscribe sa katong nag-subscribe. Ug katong wala pa, palihog taon subscribe. Ayaw sad kalimot og like para at least makita sa YouTube na naa ni nga channel. Salamat, padayon ang Bisaya content.